Ay, maayong buntag sa atong tanan. So, mga igsuon, kumusta man ang atong kabuntagon din karon, no? So, salamat sa Ginoo kay ah kanunay siya nagagiya kanato, no? Nagahatag kanato og kadasig sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. So, naalang ko'y gamay nga share mga igsuon, no? Sa pulong sa Ginoo. Kay ingon bi ang pulong sa Ginoo mga igsuon ba nga ang tao dili mabuhi lang sa kanang tinapay lamang, no? Nabitong tawhanon nga pagkaon kundi mga igsoon, no? Nagkinahanglan po ta og espirituhanon nga pagkaon. Kay mo manis siya ang maghatag kanato mga igsoon og kana bitong kalig-on, no? Malig-on ka, ah ilabi na mga igsoon ang espirituhanon gud mo'y pinakalabaw gyud nga ipakaon tungod kay dinhi sa kalibutan mas dako gid ang dako bitaw iyahang impact. I mean, pag mata pa lang nimo, di ba, na ana spiritual mga igsoon, no? Namuhat na, no? So muna mga igsoon nga ang uban nga mga tawo nga gi-feed nila ang ilaha bitang ang ilahang kalag o ang ilang lawas mo nang maluyag gyud, no? Wala tay labot, no, sa kanang gatuon sa pulong sa Ginoo. Mo na nga mag-share ta sa pulong sa Ginoo na makabaton ta og kadasig, no, kabaskog, labi na sa atong espirituhanon nga bahin. So ingon ang pulong sa Ginoo diya sa Mark 16:15 mga igsoon ba nga. Kay bitang panlakaw kamo sa tibuok kalibutan o isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. So ang gusto gid sa Ginoo nga ang iyang pulong masangyaw sa tibuok kalibutan. So dili lang di ay sa ato alang, no, nga dinhi lang sa Pilipinas o sa selected lang nga nasod, but ingon ang pulong sa Ginoo nga sa tibuok kalibutan. Kay ang pulong sa Ginoo mga igsuon mo ni siyang gitawag og good news, no? Great news, sa tanan nga mga makasasala. Kay dinhi sa kalibutan tanan kita nakasala. So man na nga ang atong kinabuhi, no, sa wala pa ta nakaila kang Ginoong Hesukristo, wala pa ta nagdawat kang Ginoong Hesukristo, puro kalibutanon, no, puro pasakit diri sa kalibutan ang atong nabatunan. Even na akay, di ba, usay kumpleto imong pamilya, imong bana, ang mga anak na kay salapi anong panalangin, pero kung kabalo ka kung wala kay Jesus, there is kuan kana bitang emptiness sa imo, no, nga dili na nimo siya kuano mawala, dili na siya mawala mga igsoon, no, kung ah, wala kay kuan kanang relasyon ba diya sa Ginoo. Okay, kana manggod nga emptiness mga igsuon, muna siya ang kakulangon bitaw sa tao. Kay ang tao nagkinahanglan man gyud og Dios. We need God. Ang Dios mga igsuon, okay ra magwala ta, no? Kay pwede pa niya padayigon ang mga non living and non-living things sa mga bato, di ba? Pwede niya padayigon. Pero kita mga igsoon nagkinahanglan gyud tag Dios, no? Nga moy mo fulfill sa usa ka tao. Mahingpit lang ang iyang pagkatao diri mga igsuon, no, sa kalibutan kung aduna siya Dios. Kay nga naman ang Ginoo man mo'y atong kahingpitan. So ang tao kung walay Dios may igsuon, no, magpataka lang na ang uban magsimba og mga Dios-Diosan, no, magpataka lang nagluhod-luhod din ha. Ang uban mga igsuon hala inom bisyo o bisag kung sala ilahang kanabitang sudlan aron nga ma-meet up nila ang katubitang emptiness sa ilaha nga kasing-kasing, which is kuan lang na siya, ma-feel lang na siya mga igsuon, no, diya sa presensya sa Ginoo. So muna ang tao nagkinahanglan gyud ta og Dios. Manang gusto sa Ginoo nga isangyaw ang iyang pulong, kay kung ang pulong sa Ginoo, no, naa sa matag usa ka nato dinhi sa kalibutan, anaa ang unity, no, anaa ang gugma. So nindot kayo ba muna siya nga ang pulong sa Ginoon nagkinahanglan gyud nga atong i-share sa tibuok nga kalibutan, no? Good news mo gid na siya mga igsoon, no,
Good news na siya. Maayong balita. Nga nahisulat diha sa Biblia. So free, walay bayad. Imagine nimo kung gusto ka og kana bitang um, di ba mo na mga kahilayan, mahal kayo. Wadto ka sa laing-laing mga lugar nga nabitang malipay imong mata inana, no? So magbayad pa ka. Pero diya sa kang Kristo may igsoon, it's free, all free. No? Kita pa gid ang makabenepisyo. Kita nga mga anak sa Ginoo. Muna ingon ang pulong sa Ginoo mga igsoon diya sa Hosea 4:6, kay ang akong katawhan nangalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. So kung wala kay kahibalo mga igsoon, malaglag yun ang tao. Kung wala siya kahibalo sa pulong sa Dios, no, muna siya nga magpataka na lang dayon siya og kana bitang mangita siya og kalipay mga igsuon. So muna nga mapariwara ang kinabuhi sa tao tungod kay abi niya nga ang kalipay mabatunan sa mga butang ni ining kalibutana apan dili di ay, no? Kay ang mga butang ni ining kalibutana, ang kalipay ani is lumalabay lamang, no, minuto lang, no. Ang uban mga igsuon kana bitang naay kalipay pero dili masatisfy, no. Una ang uban mga igsuon dili makontento bisag na anay asawa dili gyapon makontento, mangita gihapon og lain. So muna nga naamang gyud lahi nga katagbawan or kahingpitan man gyud ang gipangita sa tao. Manang kuan na lang siya kanang mag mangita gid siya bisang asa na lang niya pangitawan, pero dili lagi na nimo makaplagan kung dili diha sa Ginoon nimo siya diha nimo siya makaplagan diha sa presensya sa Ginoo, diha kang Jesus Christ. Muna nga usa sa rason nga nang gani si Jesus Christ dinhi mga igsoon. Yun ang pulong sa Ginoo diha sa 2 Timothy chapter 3:16 magud. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag. O kining Biblia, kining maayong balita mga igsoon, no? Ato ning makaplagan diya sa Biblia, no? Ato ni siyang mahibaw-an ba na makakuan ka og knowledge about sa atong Dios diya sa Biblia. Magbasa ka, no? Muna ingon ang pulong sa Ginoo diya sa Josue 1:8-9, no, nga tun-an mo kini adlaw o gabi. So atong tun-an adlaw o gabi. Kay mo man ni siya ang lamdag, suga. Kung naa kay suga dili jud ka madalinas mangit sani kana bitang madigyas, no? Kay sa una di ba kita sa una nga mga wala patay wala nagsunod di kang Kristo, no, sa una mga igsoon, no? Even ako ang akong kuan kinabuhi sa una ngit-ngit jud kayo, no? Kasala, balik-balik sa pagpakasala. So kay wala lagi katagbawan, no? Kay imbis na stop na to nimo nga sala tungod kay kapangita gid mo nga something mong heart tungod kay emptiness man. So nagpangita gid siya o kana bitang nga ma-feel, no, makuanan ang imo bitang pagka-empty, no, mapunan ba. So mangita na pud, so nag-upgrade na pud ang sala. Imbis sa una mo nato imong sala, ug nag-upgrade na pud hinuon, no. Kay nga naman na-enjoy na pud kaani. Imbis sa una anang di ba inom-inom, ang sunod upgrade adto sa kuan ganang dito sa lugar nga danlog. No. So hangtod na imong habit, no, hangtod nga wala na conviction ba nga dili na ka mag-guilty sa imong gibuhat, mangita na pud kaglain, no. Ang ngita na pud og upgrade na pud og sala. So inana kalibutan, so walay kahumanan, nagkadugay noon nga magpakasala ka, nagkasamot ang emptiness sa imuhang kinabuhi. Nagkasamot hinuon ba nabitang mura bitag isamot na gid nagka-worst, no. That lead into suicidal, no, mag-suicide. Ang uban mga igsoon na mo patay, ang uban mga igsoon madaghan kayo. So kung magbasa ta sa Biblia malamdagan ta ay nani day ni
no? Ay na nila yung kinabuhi. Oh, life is so short. Mubo naman niya itong kinabuhi diya, 70 years old, pinaka kuano ka nang mubo bitaw ingon ang biliya sa Salmo, right? Sa Salmo ba na? No? Nya ma-enjoy na to tong life ba diri sa kalibutan. No nga dili enjoyment nga kinang dinautan nga pamaagi. No kay daghan man kaayo nga ma-enjoy ta mga igsuono dinha sa matarong nga pamaagi, di ba? Halimbawa sa mga lugar nga pwede man ka maka-enjoy dinha nga mag sightseeing or while drinking coffee, talking with your friends, your co-churchmate or no, mga tao nga kana bitang dasig diha sa Ginoo. Kini pong ang tao man gud maigsuno kung dili ka makighalubilo bitaw sa imong mga co-churchmate nga bitaw kana bitang kanang nag mga nagdasig diha sa pagpangalagad sa Ginoo ba, mga igsuono. Kung di ka makighugoy-hugoy or makig-mingle, di sa digon nga kanang bitang hugoy-hugoy bitaw means nga nagbuhat og sayop, nagbuhat og sala, no? We are Christian mga igsuono. Salamat sa Ginoo, grasya ra man gid sa Ginoo bitaw nga kana bitang pahilikay gid niya sa mga kalapasan. Ingon pa diha sa Proverbs ba na nga kung ang taong matarong matumba kapito ay matumba mo barog kapito ay nanabata. So natoy wali nga mas daghan gyud ang katumbahan rugal sa kuan kanang Kristohanon. So wala makasabot. No kay ikaw Kristohanon kasi kag katumba ka balo na ka nga magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, no? I-abuse nimo ang grace sa Ginoo. So imo na pud nang tuliba tuliba tub anang unsa na anang tulubago na sa Ginoo. Hallelujah. Tulubago na pud na nimo magpadayon ka but pray lang gyud tanong kay abiton nimo ang inana bitaw na ni time sa atong kinabuhi ba nga makigwar si Satan, no? Just like for example the Bible says you are victorious and diba nan, and then ang imo ding soul ba nga dili nimo kaya. So there's battle sa imong mind. But ang kung puno sa word imong heart, mga igsuon, nagkagamot na sa imong kasing-kasing. So ang imong huna-huna mga igsuon, from glory to glory, no, musunop gid na siya. Kay ugat man musunop gid na siya sa katong mga sa imong huna-huna, no, sa imong action, sa imong pamatasan, no, sa madugay, sa madali walay madugay. Amen. Alright, so diha sa insa din mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, badlongon ta kung sa atong sala. Di na sa dato ikahiubos. Pero naamang gud tay tagsa nga kana bitang kapasidad pud sa tao, no. Di pud nato makuan lagi ang tao. Nga ang pulong sa Ginoo mga igsuon nga tun-an gid nato ang pulong sa Ginoo kay nga naman ang pulong sa Ginoo siya gid maghatag sa ato bitaw nga nang makasukol ta ba sa tanan nga mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay kung walay pulong sa Ginoo sa yung pagsukol nga ingon diha sa Hebrews nga mo man ni atong espada. Nausa ang pagsukol sa tao kung walay pulong sa Ginoo, kung walay espada. So madaling nas barog lang ka diya. Amen, no? Ayo lang sa pagpatara. So, yun ang pulong sa Ginoo nga mapuslanon alang sa pagtudo sa kamatuoran o pagbadlong, sawayon ta. Oy sister, oy brother, bawal nang nana, ulag-ulag, no? Bawal na nga tanan nga mga sa mga bawal, no? Mga di maayo, mga libak, mga panagbingkil, no, panag-away, panaglalis. No, inanam ta sa una. No? Anong mga sala bitaw igsoon nga atong makita bitaw sa atong isigkataw, no?
inana ta sa una, di ba? Nakaayo lang gid kay gitagaan ta og grasya sa Ginoo. So dili pud ta maka-judge pud sa ila. Ang pulong na gyud mga igsoon. Muna nga need to study the word of God para bitaw nga ang pulong na sa Ginoo gyud mo'y mutabang sa imuha, no? Ang Holy Spirit na gyud mutabang sa imo. Kay ang tawo nga igsoon, posible nga kanang kini siya makadasig ni siya pero ang gisulti ani nga tao pero tungod kay di ka ganahan ang nga tao or naakay something nga nahuna dan ang nga tao na nga di nakaganahan maminaw dayon, no? Pride magarbuhan na dayon ka, no? So kung inana from glory to glory mabago man gyud ang tao, no? So diha na lang gyud ka mununot sa pulong sa Ginoo, no? Sa imuhang hiding place diha, sa imong hiding place, no? Sa imong room or asa diha mga igsoon. So depende na sa imuha, no? Naara na sa imuha mga igsoon ang pulong sa Ginoo bisag usaon pa nimo kuan diha, no? Hindi nimo i-act ba ang pulong bitaw sa Ginoo, even mag-study ka nya di nimo i-act, even ang mag-ampuay ka dila pero dili nimo i-act, no? Kita kag mga vision pero dili nimo put into action mga igsoon, mga dreams. So wala gyapon, no? So nagkinahanglan gyud og kinibitang imo siyang i-act ba. Pinaagi sa pulong sa buhi nga Dios, no? Kay ang pulong sa Dios mo may magtudlo ka nato nga mo ingon nga ikabalaka, so diding ka mabalaka. So na time nga uy sulayan ka sa mga bayranon, no? Ayaw kabalaka. So kung muak ka nga maghilak ka diyan na pildero na ka, di ba? So inanglan nga kung tumano na to ang pulong sa Ginoo, ito mabalaka, so di idaig na to. Amen, no? Grasya ra gyud sa Ginoo. Yun pa ang pulong sa Ginoo sa pagsaway pagtudlo unsaon nga pagkinabuhi nga matarong. Dayon sa 2 Timothy verse 4:2, pagkugi kanunay sa pagwali sa mensahe sa tanang panahon gayud daniha badlunga dasiga og tudloi ang uban sa pagpailob ang mga tao. So mana diya mga igsoon nga ato di ang danihon, ato di ang badlungon, dasigon. So kini bitang mga pagbadlong, mga pagdasig, no? Ayaw i-put sa imong hunahuna nga ana bitang down na gyud kay ka nga ala. Parehas ra may pila na mi katuig unya mo gihapon mag-advise sa imuha nga pasuna pa man kuan mo yan bitaw ayaw kay ang pulong sa Ginoo man na mo'y namuhat. Yung pagid siya dinhi sa Isaiah 55:7, pabiya ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila, pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. So simple na kay mga igsoon nga ang pulong dai sa Ginoo mo din na siya ang kanibitang pagpabalik sa atoa, no, sa presensya sa Ginoo, no? Simple ra gyud kaayo ang kuan mga igsoon ba ang requirements sa Ginoo, no? Kinibitang pag hinulsulan lang nato atong mga kalapasan, no? Kay mo na nga ingon ang kuan nga ang kalibutan danlog. So kinahanglan gyud ta mga igsoon og pulong sa Ginoo nga maoy pawala sa danlog no sa kalibutan. Amen. So salamat sa atong buhi nga Dios. Dalaygon gyud ang Dios sa walay katapusan ug maayong hapon kanatong tanan, and God bless.